Good day na to mga kalagan no. So naa na punta diri sa ato ang area mga kalagan diri sa Kainggit Beach mga kalagan ug atlantaw ta diri sa ato ang ginagmay nga sunset diri sa ato ang view mga kalagan. So uban nimi ninyo sa pagtan-aw nining ato ang natural nga pagkuan video mga kalagan no kay wa kay kini special pero special ni para nako mga kalagan kay ang sunset mga kalagan nabudampuog og kanang clouds mga kalagan di man kayo siya klaro pero nice kay mga kalagan no. So uban nimi ninyo sa inyong mga pagtagad mga kalagan og salamat sa inyong mga comment, like and share mga kalagan sa atong ginagmay nga vlog mga kalagan og daghang salamat. Love you all.